Ato bang dira para maklaro kayo muhang naong ba? Live ta pang Saudi ni. Oh. Lo, may hapon sa tanan, no? Kuhan ka nang, naana ba tanan? Wala pa. Kung naana tanan, pwede na ta mga on? Di pa din. Message pa. Message pa din. No, so, una-una, pasalamat ko sa atong Ginoong Diyos nga matag-isa sa tawag, itagaan tayo panahon. No, bisan pa man sa daghan nga kung usahay di nato malikaya ng pag-adjust nato sa matag-isa sa atong panahon, pero niabot gapon nga natagaan yun nato o pagtagad ang birthday ni Mama. No, so isip na man ta karon nga okasyon nalang ko'y gamay nga kuan kanang message regarding sa nagisgot man tawag birthday. No, so sa Psalms 90 verse 12, no, dire isgutan lang nato ni kadali ha kay talagsara man eh. No, so apil ni sa kuan kanang number 1 nga importante, no, pinaka-importante pag usahay usually pag naata sa birthday ang atong ginatagaan ng panahon nga birthday ta, malingaw ta, no, pagkahuman sa kalingawan kung unsa patong imo mao lagi ang atong number 1 nga kuan, pero dire ginaingon dire nga busa tudloy kami sa pag-isip sa among mga adlaw. No, unsay pasabot nga tudloy kami. No, kinanglan ginaingon diri nga dapat mahibaluta sa adlaw sa atong matag tuig sa atong kinabuhi. No, aron makabaton kami. Aron makabaton kami og usa ka kasing-kasing nga manggialamon. No, so diretsohon na lang nako sa pag-explain, no. Ang pag-birthday nato sa matag isa sa toa nagapahimang no nga sa matag tuig nagataas ang atong mga edad. No, so ang pasabot nga aron makabaton ang matag isa og kasing-kasing nga manggialamon. No, aron natay kahibalo sa pagigugma sa matag isa sa toa. No, ang nagkataas ang atong edad, example kang mama sa pangidaron niya karon. No, so makaingon ta nga ang iyang kasing-kasing naa nagyoy kahibalo, no, manggialamon na. Kabalo kasi pasabot nga nay kahibalo. Kabalo na bati o kasakit, kagool sa iyang mga pamilya, no, sa iyang mga apo. No, number 1 nga makaingon ta nga kanunay sa tanan nga mga panahon dili nato ma-explain kung giun sa ni Mama pag-manage, pagdala sa iyang kini nga kadaghan murag hapit pa katunga ang wala diri. No, pero Daghan di gid mo. murag daghan-daghan pa ang wala diri. No, pero so makaingon ta kani nga kadaghan napailin-ilinan niya tanan. Although na amay mga uban nga usahay na ay pagka kanang ma-misinterpret di makuha, pero hindi nagkasinabot gihapon, no. So makaingon ta nga ang pagtaas sa edad sa matag isa gisgutan nato ang birthday karon nagapasabot nga sa matag tuig nagauswag ang atong mga una-una, labi pa sa mga naanay hamtong, no, ikuan nato nga mga hamtong, no. So hinaot nga sa matag tuig nga naga-celebrate kita sa birthday, naay kausaban ang atong pamalansi ug ang atong mga kasing-kasing sumala sa isa ka verse nga atong gibasa diri nga naay kahibalo ang atong kasing-kasing isip pag-ila sa matag isa sa atong pamilya. No, ang akong message sa akong inahan nga salamat kayo ma sa tanan nga panahon nga kuan kanang ginapahimangno nimo, no, sa tana kadako nga panahon nga naguban mi, no. So
daghan kaayo ang panahon nga kanunay ko niya ginabadlong sa unang ginasaway nga wala nako ginapansin. No, pero niabot ang panahon nga na-realize na ako nga tama tanan ang iyang pagbadlong, no, kay walay ginikanan nga naga-advise o dili mayo sa iyong anak. No, so mapasalamaton kay kong dako sa Ginoo nga gitagaan ka og taas ng kinabuhi aron makiguban sa imong mga anak ug apo. No, sa tuwa mo na makaingon nga gift na sa Ginoo kung matag usa sa tuwa mo abot pa taning idara sa karon nga panahon. No, so sa iyaha dako kayong pasalamat nato sa Ginoo kay taas kay nga panahon nang gihatag sa Ginoo aron ikaw uban nato siya. No, so isip nga nagselebrar siya sa kuan iyang adlaw nga natawhan. No, so mo na ginaingon nga maglipay ta, no, o i-celebrate nato ang iyang adlaw. No, so hinaut man ang tagaan pa ka o dugang pa nga kinabuhi o tuig sa imong kinabuhi. No, o we pray na kanunay magpabilin ka nga himsog sa imong lawas o ilikay ka sa mga sakit. No, salamat sa tanan nga naadiri sa mga pag-umangkon, apo, mga igsoon. Salamat kayo sa tanan nga ni Coffee kana mga kuan, di na ako malitok may isa-isa. Pero dili ni may tabutan kung walay matag-isa nga ni alalay. Bisan pa man o ginagmay lang ang mga butang oras nga gi-alalay ninyo. Salamat kayo. O hinaot nga magpadayon ta nga malipay ta tanan o makahatag tag panahon karon. Katulang daghan salamat. Okay, palakpakan nato.